Una niyang talong mga higala. Nakatong tanom diri sa una. Ang nangalata ng uban, namatay ang uban, gagmay kay bunga, ang liki gyud na. Ako nang ibton kaya akong pulihan og sili. Kaning okra raga gulay-gulay na ko aning okra. Ato na yung butangan og istaka. Istakahan na yun. Abot na diri ang tamban mga higala, mamaligyaig tamban. Mga isda, mga pawayan. May nakanindot diri kay makasulod mang motor diri nga mamaligyaig isda. Utol sa tamang higala og sukdanan 60 cm. Para nga sakto ang ka lang sukod. 60 cm. 2 feet. 62 cm. 2 feet. Kapit na nakunahon ba ng isa ka linyada, relax lang usa, kape lang usa. Samtang naminaw sa mga huni sa mga nagkadayang langgam. Panglas na mga higala, kauman ako og isa ka linyada. Ugma na pod ang uban nga linyada. Kadayo na pod ta ugma. Ano lang, nakahuman og isa ka linyada. Kuha ni ka buok ang isa ka linyada 31. Abot man ni dito ang kining isa ka linya 50 ni siya. Kining sa talong rumubo magud ang kuan pisi. Wala siya nakaabot dito. Lisan ra na ako ni ugma og istro. Ya mausa ni atong diri sa tataman karon. Ay ugma na pod pohon kay hapon naman. Relax na.